Maayong adlaw mga kagwardyang Bisaya. Sa karong adlaw daw na puntay laing i-vlog ang mahitungod sa 11 GO o 11 General Order. Apan sa dili pa sa wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog og subscribe o ayaw kalimot pagpindot sa notification bell aron sa panahon nga mag-upload tag video ma-notify mo o inyohang mapanood. So ang kining atong tuyo og tumong sa atong pag-vlog niani para kini sa mga baguhan pa lang, no, nga gusto pa makahibaw og damo pinaagi sa atong channel mahitungod sa atong profesyon. Sa mga veterano na dili ni para sa inyo nga video. Ang padayon ta. So atong topic 11 General Order o ang 11 GO. So GO number 1, to take charge of the post and all company properties in view, protect, preserve the same with utmost diligence. So mao ni ang unang sugo sa security guard. So ingon diri sa Bisaya pa, bantayan ang akong post ug ang tanan kabtangan sa kumpanya, panalipdan o buhaton ang tanan nga mabantayan. So mao kana ang una nga sugo sa gwardya, nga bantayan ang tanang gamit o butang sa atong kumpanya ug ang kinabuhi nga naa diha nga sakop sa atong gibantayan. GO number 2, to walk in alert manner during my tour of duties and observing everything that takes place within sight or hearing. So ang paglakaw nga perming alerto sa panahon nga ako mag-roving ug ang pag-obserbar sa tanan nga mahitabo sa panan-aw man o sa pandungog. So kinahanglan maging alerto ta permi sa ato ang sa panahon nga mag-roving ta. Dili lang ta mo focus sa usa ka bagay kundi damo nga tan-aw kita sa atong palibot. GO number 3, to report all violations of regulations and orders I am instructed to enforce. So i-report ang tanan nga paglapas sa regulasyon o mga mando nga gimandoan ko para ipatuman. So mao kana. So ang usa nga kumpanya dunay mga regulasyon diha o gitawag og house rules, no. So ug unsa man ang gisugo sa imo, halimbawa admin, sugo nga mahitungod sa ilang empleyado ug sigin sa tong nilabag sa sugo sa admin, so pwede na mo siya ay report. GO number 4, to relay all call from post more distance from the security house where I am stationed. So i-relay ang tanan nga tawag gikan sa post nga mas gilayon gikan sa security house diin ako gibutang. So mao kana ang GO number 4. So GO number 5, to quit my post only when properly relieved. So mubiya lang ko sa akong post ug naa na ang mupuli nako. So diha ra ka mubiya ug naa na mupuli no kay pwede bawal i-abandon ang post. GO number 6, to receive, obey, and pass on to the relieving guards all orders from the company officers, supervisors, post in charge, or chief leaders. So ang pagdawat, pagsunod o pagpahibaw sa akong kabaylo sa tanang mando gikan sa mga opisyal sa kumpanya, supervisor, post in charge, o chief leaders. So mao na atong himuon nga sa panahon nga dunay mga ihatag sa atong informasyon gikan sa kumpanya, sa ato ang OIC o sa ato ang chief leaders, kinahanglan atong i-relay o atong paabot sa ato ang kabaylo. So GO number 7, to talk no one except in the line of duty. So dili magigsulti sa bisan kinsa gawas sa linya
sa katungdanan. So dili makipagistorya, pero dili bot pasabot nga ug dunay tawo nga mosulod sa imong gibantayan nga dili na nimo asikasuhon o asikasuhon nimo. Ang giingon dinhi dili magigsulti sa bisan kinsa sa gawas sa linya sa katungdanan. So kay halimbawa sa ospital ka karon doon ay gidadiha nga kanang gipusil, so bawal ka na nimo istorya kay confidential sa ilang nanay, confidential matter, so bawal. Pero og sa gawas na nga mga kuan apoy dira alang man mag-inamang ka lang. GO number 8, to sound the alarm or call in case of fire or disorder. So pagpalanog sa alarma kung adunay sunog o kasamok. So patingugon ang alarm kung adunay kasamok or sunog na mahitabo sa imong gibantayan, o guman tawag sa proper authority para motubag ni ana nga panghitabo, sama sa police or sa BFP o Bureau of Fire Protection. So the JO number 9, to call superior officer in any case not covered by instruction. So pagtawag sa superior nga opisyal sa bisan unsa nga klase nga sugo nga wala nasakop sa mga panudlo. So nahitabo ni nako no, una pa lang nga duty nako gisugo dayon ko sa ako ang chief leaders, chief in charge nga moadto sa balay sa admin kay doon ako noy ipakita kay doon ay tao nga nasaka sa ilang balay, whereas gawas na sa EOR. So layo ra kayo sa gidutihan niya pangadtuon mi. Di na pwede. Kinahanglan mo tawag sa atong superior kay delikado ug naay mahitabo sa imo didto. Unsa naman lang, thank you lang ang imong kinabuhi. Kinahanglan niya ikmat sabta. No, dili lang ta mo sugot basta. Kinahanglan unahon nato ang atong seguridad pud sa atong panglawas. Dili lang to panlawas sa atong pamilya. GO number 10, to salute all company officials, superiors in the agency, high-ranking public officials, Commission Officer of the Armed Forces of the Philippines, and Commission Officer of the Philippine National Police. So, saludo sa tanang opisyal sa kumpanya, labaw sa agency, taas nga ranggo nga mga opisyal sa publiko, opisyal sa AFP o PNP. No, masaludo ta sa labaw sa kumpanya, labaw sa atong agency, sa mga public official, sama sa mayor, congressman, governor, senador, presidente sa Pilipinas. Lakip na ang Armed Forces of the Philippines, official sa Armed Forces of the Philippines, o sa officer sa Philippine National Police. GO number 11, to be especially watchful at night and during the time of challenging, and to challenge all person or any near my post, and to allow no one to pass or loiter without proper authority. Dublihon ang kaikmat sa pagbantay panahon sa gabi, o ilailahon ang tanang tao nga duol sa akong gibantayan, og dili nimo tugutan ang bisan kinsa nga moagi nga walay pagtugot. So kinahanglan ang challenging time 10 to 4 AM, 10 PM to 4 AM. So mao ka na ang challenging time sa gabi, o dili kita mga tuog, kinahanglan permitang ikmat kay makatuog ganita kita ra sa gibantayan lagi. So hinaot nga dunay na dagdag sa inyong kahibaw, o pasalamat ko sa tanang nag-subscribe sa akong channel.